Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Grace, hingkod ang pangidaron, may kaipon ug may mga anak. Taga Magay, Compostela, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa kanhin akong kapuyo, diin may anak mi, o karon naa na siya sa prisuhan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang nabuntis ko niya, ingon ini mga panghitabo. Unsa may mong tuyo na ako? Ganyan mata din na magsulti. Importante kay na akong tuyo nimo. Unsa man lagi na? Ruel, maptus ko. Unsa? Sigurado ka? O lagi, unsa may ato buhaton ani? Ha? Nahadlo kong mahibaw aning ako makinikanan. Ug labi nang wa ko mahibaw kung unsaon ako sila sa pagsulti ning akong kahimtang karon. Unsa may ato buhaton ani, Ruel? Oh, kuno na. Mag-ipon na una ta. Ha? Nag-ipon na rin mong Ruel Gaw? Ha? Unsaon nga na mabdos na manggut ko kaw. Wa na ko'y mahimo. Hmm. Unsa ka man na imong kilay nga nagtan-aw na ako? Onya, nahibaw na ka kung sa estado anang iyang pagkatao. Nga minyo man ko na siya. Unsa? Uy! Nasyak ka? Wala siya masulti ni mo, ana? Wa! Uy, ikaw! Minyo na siya. Uy! Kinuo ko. Minyo na maday ko no Karuel. Tinuod ba? Ay, unsa masay na anak ba nga? Nagbuwag na mamis akong asawa? Unsa? Tinuod gudi ay. Ngano nga makamusulti na ko tinuod nga minyo na day ka? Kinuo ko. Masige kaya ta sa imong asawa kung mahibaw nga nag-ipon ta. Ay, kabala ka, anak. Layo, ranas tinuod. Ruel. May nalang nga nakakuha kong number siyang asawa. Ako siyang kontakon. Nahadlo ko nga basin og iya mi ipapriso kung mahipaw siya nga nag-ipon na miss iyang bana. Hello? Hello, kinsa ni? Hello? Oh, hello. Kinsa man ni? Kuan ba? Ikaw ang asawa ni Ruel? Nga naman di ay, kinsa man di ay ni? Kanang, ang tinuod pa, mahadlok yun ang ko nga makiksulti ni mo, pero nahadlok manggot ko nga basin og salain ka mahibaw. Saan sa? Kuan kanang, ang tinuod, ako ang kaipon sa imong bana. Pero sa tinuod lang, uwagit ko mahibaw nga minyo na day ni siya. Bago lang kong nahibaw sa tinuod niyang pagkatao. O ako kang gisultihan ani tungod kay nadlo ko nga basin og imo ming ikiha. Pasilo ako, pero tinuod yun nga wa ko mahibaw nga minyo day ni siya. Karon na lang nga mabdos na ko. Ah, mao ba? Ay, ayaw ka bala ka, oy. Dili mahitabo nga mugukod pa ko anang tawhana. Kay wa gyud nay hinungdan. Imuha na lang siya. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Bisan sa gisulti sa asawa ni Ruel, nga wa ko na hinungdan ng iyang bana, wa na lang ni nako panumbalinga. Kay unsaon nga mabdos naman ko. Nakikpuyo na lang ko niya. Ug layo sad ko sa kong pamilya, kay dito man ko ning higayon na sa Manila. Ug miabot gyud ang adlaw nga nanganak ko. Unya. Si Ruel na tingali rong napot. Ngano kahang karon raman ni siya?
Oy, naan na! Kaya ko na mong nauli. Kita ako sa mga amigo. Hubog ka? Sige ka man ang mata niyo. Ha? Kahilas ba niyo? Kana ba kita taong hubog? Kahihiyon ko. Pagi ako. Saan naman ni Ruel, uy? So, Gisudlan na ni mo tanang bisyo. saan ang gipanulti niyo? Nagtuo ka nga wa ko mahibaw. Nga halos tanang bisyo imo na magiapilan. Wa naman lang gani ka maghuna-huna para namo. Tuan naman lang naong ni mo sige si mong mga barkada. Di na ni mahimo, Ruel. Kung paday ko makiktipon ni mo, wa ko'y kaugmaon. Mapauli ko sa amo. Sa? Grace, naitaw nga nangita nimo ay. Kinsa mo ka naman? Ingon man siya. Nasiya ko no ang imong gikaipon sa Manila. Unsa? Si Ruel? Giapas ko niya dinis ato? Pasaylo ako, Grace. Isaan ako nimo nga dili natulang ko usbon pa. Mag-usab na ko. Tinuod ka? O lagi. Magbalik na lang taday. Mag-usab na lagi ko. Ako lang isaan nimo. Hubog naman sab ka? Sabaan nimo eh. Wala naman lang tayo uli nga dili nimo sugatog yaw-yaw. O sa may malipay na imong gibuhat ha? Nga mibalik naman sa gas imong bisyo? Ruel, mabdos na sab ko. Magduha ng atong anak. Nakikitipon ko nagbalik kay misaad ka na kung mag-usab na ka. O niya, unsa naman? Asa naman itong giingon ni mo ha? Hain ang imo saad. Diyan na lang ko nimo hatag ang higayon nga maglingaw-lingaw. Dili na nalingaw-lingaw imo, oy. Kay kada adlaw na na. Diyos ka ba naman na yun? Sabak kay ko. Sabak kay ko. Wag ko ni mo. Mabdos ito. Yaw ko, yaw, eh. Ha? Huwag pa na. Ay! Aray! Aray! Basta na! Basta na! Ako gyung gipapriso si Ruel siyang gibuhat nako. Og hangtod karon, tuwa pa siya sa prisuhan. Og miabot ang panahon nga dunay laing lalaki nga nanguyab nako nga anda mga mahan sa akong mga anak. Og ako siyang gidawat. Kay buutan man siya, ug way bisyo. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, gipapriso ko ang una na kong kaipon, diin may duhami ka mga anak. Kung makagawas na siya sa prisuhan, makuha ba niyang mga bata kay siya man ang amahan? Ikaduhang pangutana, may bag-o na kong kaipon karon, diin buutan og way bisyo. Magkagukod bang una na kong kaipon nga dili man mi kasado? Kung iyan ang himuon, usa may akong buhaton. Ikatulong pangutana, mahimo ba ko nga magpabuhat o kasabutan nga kung makagawas man siya sa prisuhan, dili naman niya sa mukon og sa akong mga anak? Asa masab ko magpabuhat o kasulatan? Ikaapat o katapusang pangutana, kung dili na ko ihatag niyang mga bata, mahimo ba sab ko niyang makasuhan nga adik man na siya og bisyoso ug minyo sab siya? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Grace. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
more sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw? Nagsugod na ba tag diet? I'm sure ba karong mga buwan sa January bog at kay atong pamati kay gikan ba tag Paskos Disyembre no? Oh. Pero padayon gyud ta ha kay ting inig mga basin February ting pa-check up na pud ni natos ato ang kanang doktor paningkamot lang gyud mo din ha og katong mga mudayo dinhi sa syudad sa Sugbo amping mus biyahe dili lang ta magdasok din has Basilica no kay ang ato ang tumong ang pag-ampo man natos balaang bata no kay pit senior naman ron hapit naman ang amo ang sinulog nga celebration. Okay? Yes. Quote for the day na to, Ang Doc. atong quote for the day nga we have to consider nga short step is more effective than long jumping steps. Pwede man yun na. Good ka dapat magdali. Hinay-hinay lang basta kanunay. Hinay-hinay basta kanunay. Pariho na nas akong dagan, Dok. Miliman ako ni Dili Maturi. ko paspas. Mudagan kag 21 kilometers. Mudagan kog 25 kilometers karong Wow. linggo. Kami Sa gani. Cebu City Marathon. Wow, kami gani ning dagan mig 3 kilometers o may kahuman. Pero katong sa Soto, no? Oh, tennis player ba ako? Natong panahon na active pa ko sa Kadagan tennis. yun. Oh, lahi Oh. magud ang dagan sa tennis o sa marathon lahi, no? Lahi, Dok. Lahi, Oo. lahi. Endurance good ni ang kuan. Pero maabot sa finish line. Hinay-hinay lang. Inana ra ang kinabuhi po. Mga din na kinabuhi. Naama na'y proseso tanan, di gyud nato kinahanglan magdali kay ma-injury ta, no? Mora gyud na masilo ta. So slowly but surely. Ang ato magtatampo ko kadlaw ato ni si Grace, 20 years old, taga Magay, Compostela, Cebu. Wow, Yes. nakoy daghang kailas mga Compostela. Yes. Mga taga Batulan Compound, Compostela, Cebu. No, may pagpamilaw ni Pablo, ni Rusinita Mantulan, Bernadette Francis Calib Montesilio, Arnel Rosita Tabli, Ruby Tabli Salera, Susan Anthony Dimpas, Kura Rico Tito Samuel Batulan og mga Yes. paradyang family, no? Hello. Mga paradyang Salamat family. sa inyong padayon nga Distro pagpaminaw. sa mga taga Barangay Suba, Tuyan, Naga, Cebu. Si Love Jintapan family and family, Maril Garcia and family, Madam Salim og Madam Ruma diha sa Barangay Suba, Tuyan, Cebu, no? Naga, Cebu. Naga, Cebu. Speaking of Naga, Cebu, Konsehal Elmer Lapita ng akong banggiitan nga estudyante, one of the most active nga counselor dinha sa Naga City o sa iyahang asawa nga si Attorney Bap Anavi Lapitan. Hello ninyo. Yes, og Porpio Lim, Glicerio Galulo da sa Cagayan de Oro City, Winnie Rosuro sa Pinungahan. Okay? Okay. Kisa letter sender na to ron, Doc? Si Grace, 20 years old, si Grace attorney, kaning Kapay ni siyang kapuyo na piso na sila'y anak, Doc. taga Magay, Compostela, no? Kabayan siyang kapuyo, no? Yes. Okay, unang Si pangutana ni Grace, gipapriso ko ang una na kong kaipon, Siya din nagpapriso. diin may duhami ka mga anak. Mm. Kung makagawas na siya sa prisuhan, makuha ba niya ang mga bata kay siya man ang amahan? Ang ako nasabtaningon man ka nga kapuyo nimo so wala mo na minyo, no? So if dili mo minyo, ang custody sa bata illegitimate man ni sila kay wa man ka na minyo na anak gawas sa kaminyoon naagyud na sa mama. So ayaw og kaguol maski pag makagawas na siya ang custody sa mga bata naa na nimo. Inigawas niya pwede nimo siya sugaton sa masipang pakpak og mga ideng kag support. Kana, pwede kung pa. na siya kapasidad, ha? Maon na kihalan siya mo trabaho pod oy. Trabaho po siya. Oh, di ba? Gikan sa Kay prisuhan. otherwise ibalik na to siya suds prisuhan do. So, mo na, no? Yes. Sa ikaduhang pangutana, may bag-o na kong kaipon karon, diin buutan og walay bisyo. Makagukod ba ang una kong kaipon namo nga di man mi kasado? Kung iya nang himuon, unsa may akong buhaton?
dili gyud siya kabuot kung kinsay naa sa imuhang kasing-kasing. Kay una sa tanan, dili man mo minyo. Wala man kay marital obligations ngadto niya. Siya hinuon na ay obligasyon ngadto sa mga bata. Wa siya obligasyon nimo, pero naa siya obligasyon ngadto sa mga bata paghatag og support diin puhon ikaw siya gyud ang mo hatag og support kung makagawas na siya. Di gyud na niya makuha ang bata just because naa na kay laing kapuyo kay di man mo minyo. Di man na mao'y basihan pod. Not even when you are married, no? Kung yan nagbulag na mo niya naanal mo og sa korte, no? Okay. Mm. Why makabuot nimo, Why no? makabuot, oy. Ikatulong pangutana, mahimo ba nga magpabuhat ko og kasabutan nga kung makagawas na siya sa prisuhan, dili namin niya samuk-samukon og ang akong mga anak. Asa man sad ko magpabuhat og kasabutan. Well, kani, pwede ka magpabuhat, pwede ra gyud mo sa barangay, pwede mo DSWD, pwede ka mo kuha og abogado nga pwedeng magpapirma didto nga dili kaniya samukon, pero ako pong punto nga kung pananglitan no ma-reform na siya, naghinulsol na nausab na didto, na niya say tarong na trabaho, hatagi pud siyang higayon nga mga mahan. Kaya ang kaning purpose aning sa prisuhan, reformation baya, para baya sila mausab and daghan pud ha. Ayaw mo ingon nga kay abi nakagawas kriminal nang dako uy dili. No, daghan pud ana nila no nga nangita gyud pud og higayon nga mabalik sa society, no, masud balik sa mainstream sa society nga di sila itratar nga kriminal kay kanang nakahinulsol na pud sila, ila na pud tong nabayran ang ilahang sala and maybe they have reformed and transformed, no, nga kanang siya basin ready na siya nga mga mahan sa iyahang mga anak, then ato sa siyang papirmahon for support. Aside from the fact na di kaniya samukon. Okay, kinang na kasulatan, ha? Yes. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung dili na ako ihatag niya ang mga bata, mahimo basab ko niyang makasuhan og nga adik man siya og bisyuso og minyo man sab siya. Aw. Wow. Mauna. Kung sa may akong buhaton, minyo man din ning imong uyab. Number one, minyo siya, di good mo pwede. So, sakto rag yung gabuwag mo, unya nakigpuyo kaglain. Hopefully, tarong na, di na minyo, unya buutan. Dili na namanapat nimo or dili mo buhat og bati or abuso sa imuha. Ang ako aani, dili na nimo siya pwedeng kasuhan just because nakagawas na siya, no nga. Kung like I said, ang custody na aman nimo. Pero pwede sad siya makapangayo og visitorial nga rights nga mahangyo siyang makakita sa bata. Muna niingon ko nga if sa imuhang tan-aw, no, nagkat-on na siya didto, naghinulsol na siya didto, give him also an opportunity to be a father sa mga bata. That is if willing pud siya nga mga mahan anang inyuhang duha ka bata. Kay lahi sad baya pod, no, nga makaila pod mismo ang mga bata sa ilahang papa kana kung nausab na siya. Okay? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.